Patay na. Yawa ka dik. Bullshit ka. Nalumbog. Putang ina. 3, 2, 1, let's go! Just do it. Sidagaan na kay Angko dahil. Tubangan. Wala ako tatabangan. Ako sa likod. Tubangan dyan, boy. Saka na ka na, nagkapalay. Tara, boy. Putang ina. Patay na. Yawa ka dik. Bullshit ka. Nalumbog. Putang ina. Uy, napaisa. Ay, sige. Amon tunlagan? Nawala lagi ito nagpatay si mo. Napaisa. Yung life sa kuwan. Dili. Ayan na si PUBG. Wala. Patay si Rixter. Nice ka, Rex. Sure ba? Ako may gawin niya. Gagan mo na amin ako dito. Ayaw ka na. Kasi di ka sa kanya, wala na tayo live ka pa yate. Pasuko na lang tayo. Ayaw idaganan. Patay, boy! Joke ka, Rixter. Ayaw, musukol ka. Lag ka, boy. Pak ka, boy. Yeah, boy. Putang ina mo, ginagawa mo. Gago, patay na. Gago ang puta. Sabi, huwag ako pa kompleto yawa. It's so cool!